Tisi. Asam ni mo. Mang saging, may kakuyog ta. Umat ako yung kansi. Sige. Dili lang ko dyan mo eh. Kay naanad na ko nga iya kong gibiyaan. Ay sigutugod si tanah kuy ka. Nah, Tanah, kuy ka. ginagawa mo. Wala ka duga dito? May digan sa ganyan ka. Wala na magyo wala. Kuam ko niyo ingna nga. Nguha ito saging. Data ko ginamot. Palit lang tayo. Uy, dong, asa man mo? Daghan mo kay mo. Ari mo na hanoy, mga mig saging. Ay mo piyansa na napita, tawaan mo napita. You serious? Oh, sige noy. Para sa Noy. Noy. Salamat kay Noy. Okay. A few moments later. Ay sa. Basig tinuod tong giingon sa tigwang. Nga tawaan ni dirin napita. Dili na siguro tang padayon ano eh. Uyawan ko na. Upag kita ka kuwang saging. Dito tayo. Ha? Okay. Dito mo. Dito ta. Tawaan dyan na napita. Oo, ito kita bisa. Tiguang. Ato ko nulit tanawin ko no, basig na ni sud. Uy, ayun na ilapti. Iguwa ta kito. Kakang, dito padayon ta. Padayon ta. Ligidisan, ligidisan. Nga, tingay motor, tagiyan ka siya. Padayon ta. Asa karon napit no? Asa karon napita. Ala! Anak kong tao! Wait, break! Apa mo mudo? Ari bisa bang! Adta! Ngomong saging! Gerta mo! Di na mahimo. Huwag mo kapasa na nas kubos. Ala! Di pwede. Pakangyo sa miyab. Adto mi sa atbang, manguha mig saging. O sige, pag-iunta mo karon, pero ubos sa dakong kondisyon. Unsa ba sa ta? Magsilpi sa ta. Aw, sige! What's up mga kahit? Yo! Oh, shout out nila ni ko ano? Walter Hinojala, Mark Nino Hinojala, Juliet Gonzaga, Nel Joshua Villarico. Shoutout ni Ana Marie Bunganoy, Clyde Rosada aka Baldo, J. Hinujala og Amay Cuestas. Shout out ninyong tanan. Og salamat day sa tanang nagsuporta sa Bairan Barkadas. Yeah. Og sa katong wala pa naka-subscribe, please subscribe sa among YouTube channel Bairan Barkadas. Follow, thank you. follow and like sa among Facebook page Bairan Barkadas. Thank you. Bye-bye. Salamat. Bye.